Hi, mga listeners and followers sa Yusinian Freedom Board. Sa mga nagpaabot, sa mga nagtagad, sa mga naghinam-hinam, og sa mga gusto na makabalo kung naunsa na silang Anne, Kurt, og si baby Ethan, this is the moment that you are waiting for. Ang full story sa confession ni Anne nga ang title, Library. Annyeong, I'm Anne, 20 years old. Dili lang nako i-describe ang akoang self. Imagine na lang ninyo. Naa ko sa library kay vacant man to nako. Nangita ko og libro nga nindot basahon. Pagkakita nako, nilingkod ko sa likod dapit kay wala kayo'y tawo. Pero someone caught my attention. Lalaki nga gakugos og bata while nagsuwat. Gwapo siya, mga best. Sayang lang kay naa nay anak. Ako siyang ginayhinay og duol sa dihang nag-take diay siya og exam. Ambot pod og nganong ga-take siya exam nga tunga-tunga pa man to sa June. "Hey, ako'y kugos imong anak be para makatarong kag answer." Mao na siya kong ingon niya, pero hinay lang akong tingog. "Sure ka? Basin klase na ka or basin niya na kay importante nga buhaton?" Mao na itubag niya nako. Mo-offer ba gud ko og help pag naa pa? Jeez. Ug iyahang gihatag ang baby. Cute kayo. Boy diay ang baby. 3 months pa ang baby ato nga time. Pero grabe, bugat man. So didto ko nilingkod sa pinakadaplin. Nagbasa-basa ko while gakugos sa bata. Nakatulog diay ko kadyot. Wala man sa gud ko kaayo katulog anang gabi eh, kay nibilar ko sa father-in-law sa akong auntie. Nakamata ko kay nilihok ang bata. Pagmata nako, na-shock ko. Kay naa man nuon siya sa tapad nako. Abi ko human na siya. Then nihilak ang bata. Ug ako siyang gipangutana. "Naa kay gatas diha? Ari be, basin gigutom na ni." Iyahang gihatag, pero di man mo dide ang baby. "Ari nang bag be, adto sa mig clinic. Pagkuman lang sa diha og exam ha. Tarunga, ayaw lang pagdali-dali, kay ako ray bahala sa imong baby. Ampingan lagi nako ni." Tapos ako siyang gikindatan. Iyahang nawong kay na blangko. So niadto na mi sa clinic, akong giilisan og diaper ang bata kay puno naman. Mao sigurong sigig hilak kay nibalik man og tuog paghuman og ilis sa diaper. Anyway, kabalo ko mo ilis og diaper, kabalo gani ko moligo og bata. Eldest man gud ko niya, gitrain gud ko ni mama ana kay work man siya. Unya dugay man sad ko gud gamanghod. 12 years gap namo sa akong brother. So pag Saturday ug Sunday, ako mo'y magbantay sa akong manghod while duty si mama. So maong nakabalo ko sa ingana nga trabaho. Lamia sad sa clinic kay aircon. Nakatog jud ko. 4 p.m. na diay, wala pa man jud ang lalaki. Niya nagmata ng baby. Mao nang miingon ko sa nurse, nga "Nurse, ibili nako niyang bag sa bata ha. Balikon ko lang na unya." Mitubag ang nurse nga sige. Basta ayaw paabta og 6 p.m. kay muli na ko ana. Ako nang i-close ang clinic. Nibalik ko sa library. Ahaka, wala man didto ang papa. Mao nang dalon ko pa ang bata sa classroom. Nahugyaw ako mga classmate ug among advisor. Kinsa daw tong anak? Cute daw kayo. Ana rasad ko nga ako ah. Di daw sila katuo nga akong anak kay wala sila kita nako gabuntis. Wala na lang sad ko. While nag-report ko, akong advisor ang gakugos. So the report went well. Pagpamuhi namo, galakaw-lakaw mi sa baby sa campus, kuyog akong mga amiga. Naglingkod mi og niduol si Mr. Exam. Og miingon akong isa ka amiga nga si Marian, nga "Huy, Ann, mao na imong bana?" Og misumpay si Irish, Nga sa papa jud lagi naliwat. Og ako, akong gihatag ang baby ni Mr. Exam. Ayaw lang na sila pansin ha, kay mura na sila og nangabuang or nabuang na gyud. Mitubag si Mr. Exam nga okay ug mikatawa. Ug akong giingnan ako mga amiga nga uli na mo kaw kay hapon na. Muuli na sad ko. Una ra ko ninyo. Mitubag si Irish nga, "Char, lahi ra gyud ning pamilyado na." "Yapo ka? Ingna padukol." Mao na ko ang gitubag. Nilakaw na ko pero gitawag ko ni Mr. Exam. "Asa ang bag ni Ethan?" "Ay, wait sa, ako sa kwaon sa clinic ha." Ug miingon si Mr. Exam nga sige, huwat lang mi sa parking lot. Gadagan-dagan jud tawon ko kay hapit na mo gabi. Pag-abot na ko sa parking lot na si Mr. Exam nagtindog dool sa iyang sakyanan. "Diara ang bag oh." Og gipangutana ko ni Mr. Exam nga pwede tika ma-invite. "Ha? Asa man?" Mitubag si Mr. Exam nga sa boarding house. Mikatawa ko og taman kay kanaliging gara-gara unta. Ayaw lang oy, nayabag na. Unsa palay masulti si mga asawa? Pagmingon si Mr. Exam nga please, magpatudlo lang ko about Ethan. Baling siya ka nako ba? Di diay ni siya kahibaw. Ug ako siyang gipangutana, asa man diay mami ana? Ug mitubag si Mr. Exam nga basta mag-istorya lang ta niya didto. Dali na kay gahilak na si Ethan. Sa akong kabuang ni kuyog sad ko. Pag-abot na mo, na shock na sad ko kay ingon siya nga boarding house, nya naa lagi ni pina basement basement. Char kayo. Kaya ako manggod nahibalaan nga boarding house kay simple ra, walay basement basement. Og mingon si Mr. Exam nga naog na. Well, nagkuha ni Ethan. "Ha? Asa din imong boarding house?" Mao na ang akong pangutana niya. "Very good. Condo man ni sa akong auntie ako gipapuyo. Palihog kong Ethan B." Akong gikugos si Ethan og sa dihang pasulod nami, naay usa ka babae nga mingon, "Mo nay mama sa imuhang baby, Kurt?" Mitubag ang isa ka girl nga, "Gwapa ligi. Pagay mo. Pero abi ba nako, wala ko kabati kay gihinay og istorya sa girl." Mitubag si Kurt nga, "Oh miss, mao na. Basta long story." Og ako mingon ko nga, "Love, pagdali diha." Char, pinasingka pa. "Ganahan kag sabayan tika?" Mitubag si Kurt nga, "Oh love." Og mitubag tong usa ka girl nga, "Wa na Kurt, ka-sweet ba?" Inner me, mapatay gyud ti karon. Pero giahak, gikilig lagi ko ato Lord, balig 1/4. Nakatawa kog maayo while naami sa elevator. Pero siya, curious kayo og dagway. Nanami siyang condo. Giligo na mo si Ethan. Ako siyang gitudluan unsaon pagligo, pag-diaper, pag-ilis og sanina, pag-sterilized sa mga bottle, tanan-tanan. Og naabtan mi sa iyang tita. "O Kurt, namali kay kuyog." Og miingon ko nga, "Ah, hello, mayong gabi." Ug miingon si Kurt, "Ako aday ng friend ta." Ug mitubag yang tita nga, "Thank you sa pagtabang ni Kurt day ha. Wala jud tao na siya'y alam." Lagot kay ko sa uyab ni Kurt, igo rang nanganak o gibiyaan ang bata. Dayon ni kuyog og laing lalaki. "Ay, hala, mao ba di ay ta? O di ba nakitita sad ko oy. Abi niyo kamura, ako sad." Ug miingon yan tita, nga di intawon ko kasigi og ari ana niya. Kay naman sad tawon ko pamilya, dayon trabaho sad ko. Nangita pa sad ko og yaya ligi, pero unya ra og makahibawo na ang parents ni Kurt about ni Ethan. As of now mangguday, ako pa'y nakahibawo sa mong family. Naluoy ko ni Kurt, especially ni Ethan. So mao to akong giingnan ang tita ni Kurt nga ako lang sa ang motabang-tabang ni Kurt about ni Ethan. Nagistorya sad mi ni Kurt ug iya giistorya sa kuha ang tanan niyang kaagi. Wala na ko nakabantay, 12 AM na di ay. Paglantaw na ko sa akong cellphone, si mama daghan nag-miss call. Mao tong akong gi-explain. Una, di pa jud siya motuo, pero nadugay na kong explain, nakasabot lang sad tawon si mama. Kay ga video call naman jud pud mi. Nangatog na lang sad mi. Dako-dako man ang bed, so maigo raming tulo. Kaysa sa log raman ta to si Kurt, pero naluoy man ko. Wala na ko nag-inarte pa. Piskot kay magmata man diay ning bata og tag 4 AM, so nang mata sad ming tulo. Si Kurt diay, ahead siya nako og 3 years. Taga Dumaguete siya. Dari siya gipa-school og college. Taason, pution, bright sad, og loving daddy. Ang di kalimod naa jud sila'y kaya. That time, iyang parents is naa og Dumaguete. Walay kaalam-alam unsay nahitabo niya diri sa Cebu. Pero naningkamot siya para madawat gyud si Ethan sa iyang parents bisan walay mama. Di ba maayo kaayo nga tao? So mao to ni decide ko nga tabangan nako siya ni Ethan. Taman sa ako makaya. That time, first year college pa ko. Siya kay third year. So ni decide mi og mangita og makabantay ni Ethan samtang kaming duha na klase. Mauli raman noon kog tag alas 4 kay di man kayo ko loading. Nanghids ako ni mama nga adto sa ko didto magtulugan, then pag weekdays adto ko sa balay matulog. Mao ni ang set up namo. Usahay sad kay di man mutungha ang tigbantay, maong madala gud nako si Ethan sa school. Luckily ni sugot si mama. Ambot ba, naluoy man jud ko sa kahimtang ni Kurt og ni Ethan. Anihangyo sad ang tita ni Kurt. But before pa ana, naka-decide na ko nga akong tabangan si Kurt ni Ethan. This time nagpakamami ko ni Ethan kay na love naman nako ang bata. So balik ta, mga 5 AM ni adto mi sa balay, nagkuha ko sa akong uniform. Balik na sad mi sa condo ni Kurt, di man sad noon kaayo layo sa balay. After nako ma-prepare ang tanan, gipanghakot na ni Kurt ang mga gamit ni Ethan. Then sunod na sad mi ni Ethan. This time si Ethan naa sa akong room. Akong gihangyo ako ang advisor. Nagdala man sad mi og stroller. Arang-arang sad kay intawon si Ethan magsige rag katog. So nalipay ra sad ko. Kuhaon ni Kurt sa akong room basta vacant siya. Iuli na sad niya nako pag klase na siya. Naa toy time nga vacant ming duha. Naa niya si Ethan. So naglakaw-lakaw dayon mi sa akong mga amiga sulod sa campus. Pagkakita niya nga galakaw-lakaw ko, nanawag siya kay iyang gihatag si Ethan nako. Nadugay pa, lain naman jud akong na-feel. Pag-abot sa iyang kondo, giligo dayon nako si Ethan human akong gitulog. Dayon ingon ko nga muli ko. "Muli sa ko, bantayin ang bata diha." "Ha? Ngano man?" Ug iyahang gigunitan ng ako ang kamot. Ug ako siyang giingnan, "Basin gasalig ka nga gitabangan noon tika. Gaabusar ka. Halos di naman noon ka mobantay sa bata." Ug mitubag si Kurt nga, "Saba oy, dako kay kag tingog, makamata si Ethan. Naa ra ko'y giasikaso, love." "Ayaw ko tawgi og love. Di ko nimo uyab." "Love, please. Sorry na. Naa ra ko'y giasikaso lagi." "Ay ligi ko tawgi og love." Singka na jod nga hinungdan nga nikalit og hilak si Ethan. "Lantawa." Mao nang ingon ni Kurt. Ug mingon ko nga, "Bantayin na diha kay mang half bath sa ako." Aha ka jud lagi. Iyaha jud kong tawgon og love, murag na buing og pinakalit. After nako og half bath, nangaon mi. Ako siyang giingnan, "Kurt, ayaw gud ko binuangi samtang naa pa ko'y gana nga motabang nimo." "Ngano gud ka, love?" Mao na siya ingon ni Kurt. "Basin gatuo kag ulitawo ka ha. Naa na kay anak, mao na ibutang pirmi sa imong utok og kanang mga lesson nimo." Ug mitubag si Kurt nga, "O lagi, kabalo ko." "Kabalo bitaw, pag mabal-an nako nga gakuan-kuan kag babaye, dal-on nako si Ethan sa balay. Dayon bahala na ka sa imong kinabuhi, wala na may pakialam nimo. Total, mabuhi man namo sa akong uyab si Ethan." Bisag wala gud ko'y uyab. Ha? Sure ka nga naa kay uyab? Mao na'y pangutana ni Kurt. Naa. Basta ligi isa ka sipyat lang ka, Kurt. Okay, love. Noted. Mao na siya tubag ni Kurt. Pagkaugma, sayo kay siya nga nagmata. Siya mo'y nag-ready sa mga gamit ni Ethan. Igo na lang ko galigo sa bata, dayon naligo na sad ko. Naa na mi sa sakyanan. Love, mabisi ko niya ha. Di na ko makuha si Ethan kay wala ko'y vacant. Ug ako siyang gipangutana. Ngano man, unsa imong kabisihan? Ug mitubag si Kurt nga daghan ko gam-unon, love. Okay. Ug miingon si Kurt nga, Ethan, good boy ka ni Mami ha. Mami sa imong kunot, mao na akong giingon ni Kurt. Ay na gud pangisog, para ra bitaw ni nimo, love. Mao na siya ingon ni Kurt sa ko ah. Di gud ka mo undang ana imong pagtawag nako og love. Og mitubag si Kurt nga, di, imo man gisugdan, love. Bahala ka oy. So nilakaw na mi padung sa room. May gani wala pa'y flag. Malipay rasad ko pag naa na sa school kay daghan man mutabang nako og kugos-kugos ni Ethan. Lain tig kugos, lain sa tigtimpla gatas, lain sad og tigpadede. Mura intawon toy si Ethan. Bisan kinsa ray mo bantay. Classmate man nako or ma-teacher nako, pati principal ni apil og bantay. Hangtod nga nituo na jud sila na akong anak si Ethan. Ako na lang sad nga giangkon nga akong anak. Ang uban di mo tuo, pero wala rasad ko. Walay nakahibalo sa tinuod, silang mama ra og tita ni Kurt. Even ako mga close friend wala kabalo. Gatuo jud sila nga anak nako si Ethan. Bisan gaduda sila kay lagi wala sila kita nako nga gabuntis. Wala gani daw ko'y uyab. September 7, 2018, birthday nako. Gadibo ko. Si Kurt akong last dance kay ganahan lagi daw siya nga siya akong last dance, so ni okay na lang ko. Kay og naa pa ko'y uyab ato, aw, sorry ka, Kurt. Friends, relatives, classmates, mga silingan, tanan nga naa sa akong dibo na shock tungod sa message ni Kurt diri nako. An kita sila sa akong mama gakugos og cute kayo nga bata. Di na nako ibutang diri iyang message kay basin niya na ay makaila nako. Daghan kay nangutana nga ako ba jud daw kunong anak si Ethan. Sige na lang ko katawa o bansad di mo tuo kay wa lagi ko daw gabuntis. Wala gani kuno ko'y uyab, niya kalit ra daw. Sa balay mi natulog, pati sila Kurt og Ethan. Di man gud ta ko magdibo, saman gud ni si Kurt para daw makabawi siya nako. Sige na lang, once in a lifetime ra bitaw ni. Mao dito iyang gikabisihan last time. Ako pa siyang sigig kasab-an. Aw, alangan sad gud kinsa may magtuo. Og karon fast forward ta. Usahay na lang nako madala si Ethan sa school. Kay ako naman ante among giinadlawan para magbantay ni Ethan. Everyday ko maghulat ni Kurt para sabay na mo kwaon si Ethan sa balay sa akong ante. Kay tag 5:30 man jud mahuman iyang klase. Nya ako, usahay 4 human ako. Until one day, ga-fever si Ethan. Nagpanik ko. Gitawagan dayon ako si Mama. Mao to si Mama ni adto dayon sa kondo ni Kurt. Didto na lang sa natog si Mama. Kay lagi, wala pa ko kaayo alam unsa buhaton sa bata pag mag-fever. Si Kurt na problema na sad. Pagkaugma ana si Mama, ipa-check up ninyo ang bata day. Paglantaw nako sa notebook ni Ethan, na-shock jud ko kay hubakon man di ning bataa. Mao to akong gipukaw si Kurt. Nangadto dayon mi sa Chunghwa. An nakaginhawa jud tawon ko nga okay ra ang bata. Pero naa japon tambal nga gireseta. Absent ming duha kay lagi nagpanik mi unsaon namo. Akong gipa-school si Kurt bisan half day lang. Ako, ni absent jud ko padayon kay nabalaka paligi ko. Sukad ato nga panghitabo, mas naduol ko sa bata. Every vacant nako nag-update ko sa kong ante unsay nahitabo ni Ethan. Di na nako kaya nga di nako tapad si Ethan magabii. Until si Kurt, Ni-confess siya sa iyang feelings nako. "An, kabalo kong dali ra kaayo ni para nimo. Pero love naman kaayo tika. The way ka magpatulog, magpaligo, and mag-care ka ni Ethan, diha jud ko na in love nimo og samot. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, maintag ikaw na lang ang mami ni Ethan, ug ikaw na lang ang akong asawa." Kahilakon si Kurt, nga giistorya na nako. Asus, atik. Ay kabala ka. Pakasal niya ta gud. Sabay yaga-yaga nako nga istorya. Miingon si Kurt, "Wala biya ako ga-joke, love. Tinuod biya ni ba?" Mingkatawa ko, og miingon og sorry. "Okay ra na oy. Mawala ra niya na." Og nangutana si Kurt nako, "Pwede ka ampingan?" "Dili, si Ethan ay, ampingi." Nihigda ako tapad ni Ethan pero iya kong giduol og gikisan. Pero nasagpa nako siya kay nanginit ko. Wala ako kabalo unsa akong buhaton, ingon ani man diay ng feelings og kisan ka. Siya akong first kiss. Nagdali-dali ko og adtog CR. Pagawas nako, naghigda na siya tapad ni Ethan og ako siyang giduol. "Sorry, love. Sakit?" Then mikatawa ko. Mikalit og bangon si Kurt og miingon nga, "Kaayo, love. Kissi usa, love. OA kay ka ha. Matog na ta. Good night." "Love. Sakit biya kayo?" Mao na siya ingon ni Kurt. "Oh, mawa ra na og ugma ikatog na na." Ug miingon si Kurt nako, "I love you, love." To be honest, na fall na sad ko ni Kurt. Wala ko kabalo kung ano. Siguro tungod mura jud siya og bana mo care. Grabe kayo mo palangga. Gisayangan lang sa mama ni Ethan. Before the day na nag-birthday ni Kurt, nakadecide ko nga mo confess ko niya. November 21, birthday na niya. Sayo ko ni uli, ako giingnan si auntie nga ipahatod na lang si Ethan sa condo. Kay wala na ko kakuha kay gapalit naman ko og cake ug ang gift ni Kurt. Lisod naman kayo ko. Nag-ilis na ko og naabot sad silang auntie. Ako dayon gi-ready si Ethan. Then akong giteksan si Kurt nga sa Vikings na lang mi magkita kay didto man mi mag-dinner. Kami-kami lang, si mama, akong brother, si Kurt, Ethan ug ako. Niapas na lang si Kurt. Pag-abot niya, gahulat naman sad mi kay wala pa man vacant nga table. "Love, gwapa ligi ka kaayo ron. Nganong nagpagwapa man ka?" Mao na ipangutana ni Kurt sa kuha. "Magkita mi sa akong uyab ron god." Binuang nako nga tubag niya. "Ma, uli lang ko." Mao na ingon ni Kurt. Tubag akong mama nga, "Oy, nga naman dong? Mangaon pa ta oy." Mikatawa ko og miingon ko nga amaw jud o. Ug akong gigunitan iyahang kamot. "Love, oy ha. Happy birthday. Love, makalagot kayo ka. Tinuod ba? Naa kay uyab?" Mao na'y pangutana ni Kurt. Ug ako siyang gitubag nga sa balay na lang ta magistorya. "Galagot na ko ha." Mao na ingon ni Kurt. "Buing ka? Ngano gud ko manguyab nga naa man ko'y bana?" Ni-smile si Kurt ug miingon nga, "Sure ka ha? Wala na lang ko kay basin makuyapan ko sa kakilig." So nangaon na mi, gikantahan pa siya sa mga staff sa Vikings. After na mo og kaon, ana siya nga mo CR usa siya. Iyang phone ni tingog kay naa man niya sa bag gibutang. Og akong gilantaw. "Hi Kurt, ako ni. Kumusta si Ethan? Ikaw, kumusta? Mingaw na ko ninyo. See you soonest, mga palangga." Sakita sa ako ang gibasa. Mo ni akong gikahadlukan nga maabot ang adlaw nga ma-out of place ko. Nga mahadlok ko nga mawala si Ethan sa koa, pati na si Kurt. Especially siya ang real mother ni Ethan. Ningon ko ni Mama nga manguli na ta, Ma, kay wala na ko kasabot sa akoang gibati. Naluya ko. Gi-text-an nako si Kurt nga sa basement na lang mi magkita. Paghuman namo og hatod silang mama sa balay, nanguli na sad mi. Wala jud ko'y tingog-tingog hantod naabot mi sa balay. Giilisan dayon ako si Ethan, nag half bath sad ko dayon. Wala na nako mahatag ni Kurt ang iyahang cake ug akong gift niya. Nihigda ako diretso. Bisan 7 p.m. pa. Wala sad ko naka-confess niya kay wala na ko'y balak pang musulti after sa akong nabasa. Samot og kalagot kay wala man jud siya moingon nako about ato nga text. Kalagot. Human niya og half bath, nitapat siya nako pero gapatulog-tulog ra jud ko. Og iya akong gipangutana, "Ngano man ka, love? Asa akong gift? Laina, imo ra kong tulugan dayon sayo pagani." "Naa sa may cabinet, kuha ara," man akong tubag ni Kurt. "Dapat ikaw mukuha." Gikapoy ko Kurt. Nangutana si Kurt sa ako ah. "Ngano gud ka? Unsay problema? Sultian nato ni bi." "Please, love, di ko ganahan nga mga tulog tang ingon ani." Wala ra jud ko. Natog jud ko. Sorry, guys. Pride jud kayo ko. Pagkaugma, ready na sad ang tanan. Sa school gihapon ko. Hatod na namo sa Ethan silang kaante. Pagkahapon, gauna ko uli. Pero sa balay ko ni uli, bahala si Kurt didto. Niapas man sad siya didto, pero wala jud ko gatingog gihapon. Giistorya mi ni Mama. Iya ko giistoryahan jud og taman. Pag di na kaya, bitaw na daw. Pero unsaon? Si Ethan di na ko kaya. Gahilak jud ko. 2 nights ko sa balay nga natulog. Pagka next day, nakahuna-huna na kog maayo. Ako nang gisulti ni Kurt, tanan akong hinanakit. Ingon siya nga sige daw text niya iyahang ex. Nag-ilis siya og SIM pero wala na ko siya gisugo ha. Iya-iya ra. Pagka December 24, nanguli mi og Dumaguete. Pero wala mi ni diretso sa ilaha. Iyaha pa ming gi-check-in ni Ethan. Sa Heart Hotel man guro to'y name, di ko sure. Nakalimot ko. Siya usa ni adto sa ilaha para sultian silang mama niya about namo ni Ethan. Pero mga 3 hours later, wala akong giilisan si Ethan kay ako man gikan gikaligo kay singtanon kayo. Naay nanuktok so giablihan nako. Ug bang, naay bayi nga naghilak nga gagunit nako. Mao ni akong apo? Agoy, kagwapo. Ka-cute ba ani? Mao na'y ingon sa mama ni Kurt. Ako, na-shock ra gihapon. Wala ko kasulti. Ug miingon si Kurt nga tara ma, sulod ta, manglingkod ta. Ngano man kadong oy, nga imo pa man silang gi-check-in check-in diri. Gakalas-kalas na lang ka og kwarta. Wala na lang nimo sila gidiretsog dala sa balay. Mao na siya ingon sa mama ni Kurt. Basin niya imo kong yawyawan. Di ko ganahan mabati nila. Mabughat pa lang siya. Mao na ingon ni Kurt. Ako, giisugan og linantawan si Kurt. Og miingon ang mama ni Kurt nga Ginoo ko. Kumusta man mo didto? Intawon, kaluoy ninyo. Giunsa man ninyo pag school nga na may bata? Mitubag si Kurt, "Nagtipid mi, ma. Dayon among gipabantayan si Ethan sa auntie ni Ann. Pagklase mi." Kaluoy tawon ninyo oy. Nganong wala man mo nanawag? Mao na ingon sa mama ni Kurt. Ug miingon ko nga maulaw mi, tita. Ug ni-bless ko sa mama ni Kurt. Asus Ginoo ko. Sige na, hipos na mo kay adto sa balay. Ngano gud tawon mo ga check-in check-in diri? Og gikugos sa mama ni Kurt si Ethan. Nahipos na lang sad tawon ko. Tabang sad si Kurt. Pag-abot namo sa ilaha, dako man di ay sila og balay. Naa pa sila'y isa ka katabang. Arangan jud sila di ay. So naigking ko kay pobre ra biya mi kumpara nila. Dili pa lang niya ko dawaton. Diyos ko. Taod-taod mga 6 p.m. naabot na iyang papa. Abi ko og mangisog. Sus, buutan man diay kayo. Lipay kay siya nga gakugos-kugos sa iyang apo. Dayon nangaon nami. Ang papa ni Kurt mao jud ang gakugos ni Ethan. Wala na lang sad ko kay ganahan man jud siya. Magulang ni Kurt, buutan sad kayo. Tulo sila ka magsuon ni Kurt. Siya ra isa ka boy ug tunga siya. "Dong, nganong wala man ka gaingon nga naa na may apo? Para man lang unta bisan si mama lang nimo nakaadto." Mao kana ang giingon sa papa ni Kurt. "Basin nya pa inyo ko paundangon. Kuhaan og allowance. Unsaon man nako sila pagbuhi?" Samot na nga gigatas biya si Ethan. Gitabang-tabangan raman sad mi ni Tita Grace dito pa. Og miingon ang mama ni Kurt nga ibilin lang na si Ethan diri, Dong, para makatarong mo eskwela. Mitubag si Kurt nga ayaw maoy. Maghilak si Ann. Ug nangutana ang mama ni Kurt nga kung nabunyagan na ba ang bata. Mitubag si Kurt nga wala pa maoy. Gatigom pa mi. Ug miingon ang papa ni Kurt nga pabunyagan si Ethan paghuman sa New Year. Ug nangutana ang mama ni Kurt sa akoa nga kung di adto ra ba daw mi mag New Year. Mitubag ko nga dili, Tita, muuli ra mi pagka 29. Mingsumpay ang papa ni Kurt nga ngano man diri ra mo pag New Year. Ug mitubag si Kurt nga walay tawo among balay didto pa. Nya New Year nga dako. Hangtod na human mi og kaon, tabang na lang sad ko og hipos ug hugas. Di unta ko patabangon pero nitabang jud ko kay lain kaayo. Sila biya gakugos-kugos ni Ethan. Luoy sa ilahang katabang. While nanghugas mi, mingon ilahang katabang nga si Ate Tata, "Ma'am, asa man mo nagkaila ni Sir Kurt? Kabalo ba ka, ma'am, nga suplado biya kayo na siya sa una? Karon, nausab na siya, ma'am. Ako may yaya na niya sa una, ma'am. Maldito kayo na." Nagkatawa ko kay di man katuhan god nga maldito siya. Wala jud sa iyang itsura nga maldito siya. Mikatawa ko og miingon, "Ayaw lang pag ma'am nako, ate. 18 pa ko." "Hala, mao ba day? Kabata ba gud nimo?" Mao ni ingon ni Ate Tata. "Gulang na di kog nawong, te." Nagkatawa ko nga nangutana niya. "Di man day. Abi na kog pareha ra mog edad ni Sir Kurt. Maguwang lang siya nako og 3 years, te." Ug miingon si Ate Tata nga ikaw ra jud ang bayi nga iyang nadala diri, day. Ug napaila-ila sa iyahang mga ginikanan. Hantod na human na lang mi sig tabi, gitawag sad ko ni Kurt. "Love, katulgo na si Ethan. Gamaoy na." Mitubag ko nga, "Wait lang, manghinaw sa ko, love." Nanaka mi sa kwarto ni Kurt. Dako og kwarto oy. Hilason jud ni akong love. Akong giilisan si Ethan then akong gitulog. Pagkahuman, nag-ilis na sad ko, then si Kurt sad. Nisulod ang ate ni Kurt, kay panaugon sa daw mi. Kay makigistorya iyahang mama ug papa. Nanaog na lang sad mi. Ang manghod ni Kurt tawon mo'y gabantay ni Ethan. Ug naa mi sa sala nila. Nangutana ang papa ni Kurt nako nga, "Day, pila may edad nimo?" "18 na, tito." "Kabata pa day nimo." Ug misumpay ang mama ni Kurt nga pwede na na makasal silahan oy. Ug miingon ang papa ni Kurt nga balik mo diri human New Year ha, kay atong pabunyagan si Dodong. "Kamo na lang adto didto, ma. Didto lang namo pabunyagan si Ethan kay ang mangugos." Mao na ingon ni Kurt sa iyang mama ug papa. January 5, 2019, bunyag ni Ethan, so sa balay rami nagpakaon. Mga amigo ni Kurt ug miga nako mao'y nangugos. Nangita kong Kurt kay ganina pa ko wala kita niya. Na busy sad ko kay sig tabi sa akong mga classmate ug friends. Nangutana ko ni Mama kung asa si Kurt kay gimingaw ko. "Ma, asa ba si Kurt?" Mitubag akong mama nga naa man to diha ganina, day. Naa to'y kasulti nga babayi. Sa akong una-una, babayi diay ha? Makitaan ti karon, bantay ka lang yun nako. Pero gaduda nako kay nakunahuna ko sa text sa unknown number sa phone ni Kurt. Gikulbaan ko og maayo, hinungdan nga nilingkod kog kalit kay mura kog matumba. Tungod sa kahadlok na pwedeng mahitabo, daghan na kaayog negative sa akong panghunahuna. Nisaka ko sa kwarto og nihigda. Dugay pa nakatulog ko. Pagmata nako, mga 8 p.m. sa gabi, naa si Kurt sa akoang tapad, naghalog nako. Ako dayon gikuha iyang kamot. Nag-ilis ko dayon, nitapad ko ni Ethan. Pagkabuntag, wala jud ko giistorya-istorya niya, gahulat ko nga siya ang mo-open up about gahapon. Cold kaayo akong tinagdan niya. Wala mi ni eskwela. Ambot niya ngano wala siya ni eskwela. Bahala siya. Period. 4 p.m. nagsuroy-suroy mi ni Ethan kuyog si Mama ug akong manghod. Lakaw-lakaw lang hantod na abot mi sa ilahang ka-auntie Chari. Og niapa si Kurt. "Love, magistorya ta be?" Nangutana ko niya nga para asa man. Tanan. Ako siyang giingnan nga unya na lang gabi. Nanguli mi sa iyang kondo. Nihapit mi og para panihapon namo. Human ko tanan ni Ethan, ako siyang gikatog para makatarong mi og kaon og magkatok mi. "Love, sorry kung nawala kog kalit gahapon. Og wala ko mitingog." Niadto si Isabel, ang real mother ni Ethan. I don't know, pero ni kalit rag tulo akong luha. Mingon si Kurt sa ako ah, ganahan siya mobalik para magpakaina ni Ethan. Wala ko'y laing natubag, kundi okay. Pero ayaw ka bala ka, love, kay wala na siya balikan. Mao na siya ingon ni Kurt sa kuha. Pero Kurt, siya gihapon ang real mother ni Ethan. Unsaon na lang ko? Mao na siya akong pangutana samtang gahila ko. "Walay lain nga mami si Ethan, love. Ikaw ra. Ikaw gani naka-register sa iyang birth certificate." Murag nagaan-gaan akong paminaw, pero naa hapon ang kahadlok sa posibleng mahitabo. Pagkaugma, back to reality. Hatod namo si Ethan, then school me after. Before ko nanaog sa sakyanan, ana siya, nga, "Love, dungan tag kaon ron ha." "Uy, himala." Mao na siya akong tubag ni Kurt. "Basta love, from now on, di na ka sa imong mga amiga mo kuyog og kaon. Sa ako ana ka." "If di diay ko?" akong pangutana ni Kurt. "You like it or not, sa ako ka." Mao na siya ingon ni Kurt sa ko ah. "Ay, kisa?" Serious kay ko og nawong. Ug misiga ang mata ni Kurt. "Siga man na imong mata. Di ka ganahan?" "Ayaw." Minaog ko sa sakyanan, dayon akong gilamba ang sira. Ngano gud na siya? I want a kiss. Ug di bitaw ko pa kiss, i-kiss ko. Pag nag-crave ko siyang kiss, di ko i-kiss. Buing jud. Pero I think na shock ra to siya kay first time nako to ni ingon sa pila ka bulan na mga naguban. Og gitawag ko ni Kurt, pero wala na ko siya gilingi, bahala ka diha. Pag-abot na ko sa room, klase na, late na sad ko. Sala jud ning Kurt oy. Pag lunch break, adto dayon ko sa kantina. Ako siyang gitiksan nga, "Love." May reply siya nga, "Oh, love, I want kiss." Pag nangutana si Kurt, "Ano sa ka, love? Buta ka? I said I want kiss." Pag nangutana si Kurt kung aha ko. Og mingon ko nga, "Here na mi. Naa ko sa kantin. Pagdali, gigutom na ko." Pag ma-reply si Kurt, "Okay, coming, love. Mwah." So after 5 minutes, naa jud siya. Dali kayo, no? Siyempre, kay patay siya nako. Human na mo kaon, adto mi sa library. Kay gapakuyog ko niya kay nang huwam ko og books didto. After, niadto na siya siya nga room, pero before pa, mingon ko niya nga, "Kiss." Ug misiga iyang mata. "Basin imo na sad kong sagpaon." Mao na ang giingon ni Kurt. "Bala ka." Ug iyaha kong gi-kissan sa akong forehead ug miingon, "Bye, love. I love you. See you later." Naa ko sa parking lot, as always, gahulat niya kay magkuha mi ni Ethan. After pila ka minutes ang nilabay, naa na siya. Pero wala siya gainusara. Naa siya'y kuyog nga babae. Nitago ko sa isa ka sakyanan para di ko nila makitaan. Og na-shock ko sa akong nakitaan. Gi-kissan si Kurt sa bayi. Sa akong kalagot, niagi ko silang atubangan nga walay lingi-lingi. Nisunod unta si Kurt, pero niingon ko nga stop. Dali-dali ko og dagan, sakay kog taxi paingon ko sa Park Mall kay muadto ko sa balay sa akong lola sa Mactan para di ko makita ni Kurt. Gitawagan nako si auntie nga ipadala si Ethan sa balay. Gitawagan sad nako si mama nga siya na lang usa modog ni Ethan and ako siyang giingnan nga ayaw saba nga naa ko sa ilang lola bisag kinsay mangutana. After, gi-off nako akong phone. Wala ko ni school pagkaugma. Gitawagan nako si mama gamit ang phone ni lola. And si Ethan naa gihapon ni mama. Niadto daw si Kurt sa balay pero igo ra ni bisita ni Ethan, nilakaw na sa daw. Maayo kaayo, no, wala jud gikuha ang bata. After 2 days ni school ko. Giadto ko ni Kurt sa room. Iyaha jud ko giatngan didto hangtod namuhi mi. Wala na ko siya gitagad jud. Hantod paglantaw na kog balik, nawala man. Wala ra sad ko. Wala ko mag-lunch kaya wala ko'y gana. Mga 3 p.m. nagdagan akong friends. Nangutana si Marian samtang naay gipakita nga picture nako. "What is the meaning of this?" Misumpay si Irish nga, "Huy An, unsa ni? Tubag ba?" Mao na siya ingon ni Marian. Wala na ko nitubag og nidiretso ko uli. Gikuha nako ang tanan nakong gamit sa condo ni Kurt. Gihatod nako ang tanang gamit ni Ethan gikan sa balay padong sa condo ni Kurt. Samtang ga-enjoy pa silang tulo og date-date. Naa na ko sa akong kwarto nga gahilak. Sakit kayo, guys. Mura kog di kaginhawa nga nakakita sa picture nila. Happy kayong silang tulo, complete na sila. Ako, wala na. Wala na ipulos. Nabot na ang time nga akong gikahadlukan. Sige na lang kog simhot sa sanina ni Ethan nga bulingon. Hangtod nakatulog kog hinilak. Pagmata nako anang buntag, bugat kayo ko ang mata. Paglantaw nako sa amin, hubaga sa akong mata. Ninaog ko kay mukaon na. Feel jud nako nga gutom na kayo ko. Pero wala may tawo. Nakunahuna ko nga klase man di ay karon. Absent na sad ko. Nidool ko sa ref kay magkuha og bugnaw nga tubig. Naa ko'y nakita nga note. "Nak, kaon na. Nya, smile lang. Kaya mo yan. I love you." Nihilak na sad ko. Human ako kaon, kuha ko sa akong anti-rad ug kalo, paingon kog 7-Eleven. Palit kog duha ka Red Horse. Guys, di ko mainom. Pero this time, sakit jud akong heart. Ganahan ko mutakas sa akong gibati. Katagay ko sa akong self sa kwarto nako. Usa pa akong nainom, nalipong nako. Pero gihurot jud nako og inom. Unya gibaso pa nako. Ikaduha nga botilya gitungab na nako. Hinungdan nga murag nituyok na ang akoang kwarto. Gihilak ra japon nako. Gahalog japon ko sa sanina ni Ethan. Pagmata nako anang buntag, sakit kay akong ulo. Murag di mabuka akong mata. So nipadayon ra japon ko og katulog kay ganahan na lagi ko mamatay ato nga time kay sakit lagi kayo. Gipukaw ko ni mama kay pakanon. Wala ko ni kaon. Bahala na gyud. Og wala pa ni hilak si mama, siguro di ko mukaon. Akong mama is a very supportive mother. Kung unsa akong ganahan, pasagdahan lang ko. Pero di ko wild pagkaanak. Like di man ko mamugos pag di kaya sa akong parents. Pobre ra biya mi. Uban pang tao pasultion nga feeling dato daw ko kay bongga daw ko kaayo manamit. Wala sila kabalo nga ukay-ukay ra biya ako ang mga sanina. Kabalo lang yud ko modala. Alangan man sad salig kay pobre, magsanina na lang sad mi gision. Lain sad. 3 p.m. ni mata na jud ko kay gutom kaayo. Di na madala. Ninaog ko kay mukaon na. Kitaan day nako si Ethan sa iyang walker galingkod-lingkod. Gihungitan ni mama og lugaw. Nidagan jud ko, bali na kong gakusa sa bata. Og wala pa ni hilak, di na ko buhian. Taod-taod, naabot si Kurt og nagistorya mi. "Kurt, magbuwag ta." Mao na akong ingon niya. "Ha? Ngano man? Unsa naman sa nian? Sa may problema nimo?" "Di na nako kaya, Kurt. Gikapoy na ko." "Tungod ba ni gahapon? O sige. O sige na, sorry na. Gahulat bitaw ko nimo gahapon, wala ka ni gawas. Imong gi-off imong phone. O karon, kinsa mang sala?" Mo na siya ingon ni Kurt. "Sakto na ka, Kurt. Pamauli na mong Ethan. Mao na imong ganahan? Sige." Nilakaw sila og nagpadayon kog hilak. Kabalo ko nga maabot ni ang time, pero tanga ra jud kaayo ko. So mao na ni ang gidangat sa sobra ka tanga. Pagka Monday, ni school ko. Hilom kaayo ko mga classmate. Ngano guro ni sila. Siguro kabalo na sila unsay nahitabo. Nitapad akong classmate nga laki. Mingon siya, "Asa man, babe? Magama ta og baby?" Og mikatawa. Og miingon si Marian nga ingna papatay hands. Ako, mikatawa. "Nabuing na ka?" Ngumitubag si Hans. Oh, nikatawa na siya. Ganina, kaulano na. Ambot ba? Nakatawa man ko siyahang gisulti oy. Nayabag siya og kalit. Niadto ko sa library. Giunahuna nako og taman og maayo didto kay hilo man. Nakaunahuna ko nga di day nako sila didto una nakitaan silang Kurt. Nakahinumdum ko nga katong naa mig chapel, didto nako sila una nakitaan. Gahinuktok pa ko didto og pila ka oras before ko ni gawas. Pagawas nako, gibira dayon kong Marian. Ug miingon siya nga an, si Kurt naay kasumbagay. Dali dayon. "Ha? Asa ron? Aha ng tawhana? Unsa hinungdan oy? Ngano?" Ug miingon si Marian nga naa sa iyang room. Dali dayon. Dagan dayon mi paingon silang room. Pero sarado man. Kadua-duha pa kog abli kay basin ako unyay masumbagan. Pero giabrihan ni Marian og iya akong gipasulod. Pagsulod nako, iyahang mga classmate ang naa sa tubangan. Nagunit og letter na "Sorry na please." Di nigawa si Kurt nga gagunit og cake nga naay nakasulat, "Sorry love." Imbis maglagot ko, wala na lang. Tungod sa ice cream nga cookies and cream nga isa ka galon. Favorite nako. Nawala dayon akong kalagot. Marupok din eh. So nagka-okay mi. Balik ko siyang kondo og tulog. O di ba? Nabuing ra gyud ko. Ug miingon si Kurt sa ako ah, nga "Love, sorry kung akong gidala si Ethan ha. Nihangyo manggod si Isabel." Paghuman daw ato, di na siya manghilabot. Sure sad na. Mo na akong pangutana niya. "Oh love, ako nang gisugtan kay sigihan tagsamok." "Okay," mo na siya akong ingon ni Kurt. "Kaso, ikaw manggod di ka kabalo maminaw." Mo na ingon ni Kurt sa kuha. February 14, 2019, gi-surprise ko ni Kurt sa kondo lang gud niya. As in happy kayo ko. First nako nga gi-surprise ko og ingon ato. Simple pero grabe kayo gi-impact sa ako ah. Kung gaduda mo nga naay nahitabo namo, wala guys. Igo ra jud, kiss. Bahala mo og di mo motuo. Problema nyo na yan. So gaplano mi kay hapit naman birthday ni Ethan. Pagka April, syempre andaman kay first birthday baya. Og fast forward ta. Sunday na sayo kayo ni mata si Kurt. Nangandam daan siya. Pagka 10 a.m., nisimba pa mi sa Santo Niño, una dayon paghuman, niadto mi og SM kay mangita mi og suoton ni Ethan sa iyang first birthday. But before pa, nangaon pa mi. After ni duol ang classmate ni Kurt. Yawards boards. Lahi ra gyud. Tubag si Kurt nga, "Ana man na boards, ikaw ayaw pa ulahi." "Mao jud, kugi gud kin." Mao na akong giingon sa classmate ni Kurt. Og nananghid ang classmate ni Kurt nga moadto na siya. Kami sad niadto na mi sa department store. Nangita mig costume ni Ethan. Nadugay pa namong pili, gigutom naman si Ethan. So ako usa gipadede, nilingkod mi kay malas man. Wala man gadala si Kurt og stroller. "Mami, kani na lang oh." Gipakita ni Kurt ang Lightning McQueen nga terno. "Hala, cute lagi. Sige, sige. Ayuha og lantaw basin naay gisi." Mao na siya kung ingon ni Kurt. Og mingon ang sales lady nga, "Kana sir, kaigo kay na si imong anak." "Wait sa misa, ako sa ipalantaw niya." Nidol si Kurt nako. Siya ni puli og kugos ni Ethan kay natog naman. So ako na lang ni bayad sa cashier. Paghuman, niadto na sad mi sa sapatosan kay palitan sad ligi namo og sapatos. So kay Lightning McQueen man ang sanina, mao sad ang sapatos. Mao jud gusto ni Kurt. Una, naglalis pa mi. "Kani lagi, mami, kay ganahan ko." Mao na siya ingon ni Kurt. "Ay, di ko ana kay bati." Ug mingon ang sales dadto nga, "Nindot man na, ma'am, kay terno siyang sanina. Kana sir, kuhaan ta mo og dako-dako gamay ana para di dali tubuan." Mingon si Kurt nga, "Sige, sige, palihog." Ug akong giingon nga, "Bahala ka oy. Ay nagud pangisog, mami. Ganahan ka palitan sad tika." Mao nay binuang nga ingon ni Kurt sa kuha. Wala na lang ko nitingog. Pati sad sa design sa cake, McQueen. Iyahang pagbuot sa tanan. So hala, ni support na lang sad ko. Human ang grocery nami. Siyempre, ako na jud magbuot diring dapita. Ug na siya ganahan kaunon, magkuha ra na siya. Paghuman, niadto sad mig Ayala kay wala man sa SM ang gatas ni Ethan. Bulungon magud kaayo ang S26 ato nga time. Ambot ba? Human, ni uli nami kay kapoy kayoy. Kay sigig lakaw-lakaw, purya-buyag, bugat biya si Ethan. April 2019, first birthday ni Ethan. Family ni Kurt, best friend and classmate naa. Sa Hanas man to giheld. Lingaw kay mi ato nga time, kinikuha man si Kurt og magic magic ato sad. Picture diri, picture didto. Until na nisinggit si Isabel. May gani nauli na ang uban nga mga bisita. Ang nahibilin is tagahanas na lang nga nanghipos og kami nga nagpa-event. "Wow, nagpakamami jud, sis." Mao na siya'y ingon ni Isabel. Ug ako, wala ko nakatingog. Ug misumpay si Isabel, nga, "Asa man ka, wala man nimo gi-invite ang inahan sa bata." Ug nangutana ang mama ni Kurt nga kinsa man ka. Mitubag si Isabel nga mama ni Ethan. Ug gitawag ni Kurt nga pinasingka si Isabel. Nagkurog ko nga nagkugos ni Ethan. "Please, ayaw dire, magistorya ta." Ug mitubag si Isabel, "Nganong di man dire para makabalo sila tanan?" "Mami, let's go." Ug gibira ko ni Kurt. Nanguli mi sa condo ni Kurt. Ug ako, wala ko'y tingog-tingog nga giilis sa bata. Hantod naabot ang family ni Kurt. Isog kaayo ang mama ni Kurt nga nangutana, "Kurt, unsa maning gubuta?" Mitubag si Kurt nga katong bayhana ganiha ang tinuod nga inahan ni Ethan, ma. Unsa? Unya unsa man ning hitabo ah? Ang ingon sa papa ni Kurt. Nanganak siya nga wala ko kabalo. Iyang classmate ni text ako ang bata gibilin sa iyaha ug wala na gikuha. Mao to ang akong gikuha. Nakit-an ko ni Ann nga naglisod, maong iya kong gitabangan. Ug miingon ang mama ni Kurt nga, "Kurt, ngano man intawon ka? Katarong nimo ni patol man ka atong bayhana, gianakan pa nimo." Ug ako miingon nga muuli usa ko sa balay tita ug tito. Pero gitawag ko ni Kurt. Pero niuli jud ko. Pagawas na kog pavilion, na si Isabel. "Pwede ta magistorya?" ang ingon ni Isabel. Mitubag ko nga aysa karon. Pero miingon si Isabel nga ganahan ko nga karon na. "Fine," ang tubag nako niya. Girl to girl, inahan to inahan. Please leave Kurt and Ethan. Daghang lalaki diha nga walay anak ug asawa. Gwapa ka. Daghan pa magkagusto sa imuha. Kabalo ko nga daghan kong sala nila, pero I know kabalo ka sa feeling sa usa ka inahan nga nagkinahanglan silang anak. Mao nay istorya ni Isabel. Naghilak na ko og taman. Wala na nako siya gipahuman og pastorya. Okay. Niuli ko sa balay nga murag walay espiritu. Nakigbulag ko ni Kurt through phone. Nangayo kog sorry siyang parents. Ganahan unta iyang parents i-meet ko, pero wala ko nisugot kay hilakon kaayo ko. "Tita, palihog kong Ethan. Ikaw na'y bahala sa imong apo. Palangga kayo na nako. Sorry kung di nako kaya ipaglaban siya. Pasensya kayo, tita." Mao na akong last text sa iyahang parents. Nikuyog ko sa akong ante sa Manila, ni bakasyon ko og one month dito, kay ganahan ko lagi mag-move on. Wala ko'y open-open sa akong account sa social media kay para mawala sila sa akong nahuna. Until nagpa-enroll ko. Ug nangutana si Maria nako, "Di na diay diri mo school si Kurt?" Ug miingon si Irish nga, "Marian oy, murag buing, move on na oy." Ug miingon si Marian nga, "Sorry na gud, nangutana raman ko." Wala ko'y tingog-tingog ngano kaha nga nibalhin man siya sa Dumaguete. Ganahan nako siya pangutan-on pero wala ko'y power nga mo chat. Naa toy isa ka gabi, ako na jud gi-open akong FB. Ako dayong gi-search iyahang name. Di na mi friend, iya na kong gi-unfollow sa tanan akong social media. Nasakitan na sad ko. Gaminatay na sad ko og hinilak. Akong gi-deactivate akong account. January 1, 2020, nag-open ko sa akong account. Ako dayong gi-search ang Facebook name ni Kurt ug ang akong nakita dayon sa iyang wall kay ang picture ni Kurt ug Ethan. Ka-cute kay nila man. Matching matching pa sila og sanina. Gimingaw ko nila og pakalit. Pero wala jud ko gapadala. Kay ang naa sa kong nahuna is nagbalik sila sa mama ni Ethan. Ang importante ako is happy silang Kurt and Ethan, happy na sad ko. January 3, 2020, gidala ko sa among silingan sa Negros. Di unta ko mukuyog kay abi nako sa Dumaguete, di man diay. Layo ra daw sa nikuyog ko. Kami nilang mama. Pag-abot namo sa Tanjay, pahuway lang kadyot adto. Dayon mi adtog boardwalk nila. Dayon nangaligo mi sa Kamanggahan man guro to nga resort. Basta, human uli mi kay biyahe na sad pagkakadlawon. Anang gabi ga Facebook ko, naay ni add. I-accept ra sad nako kay friendly baya ko. Wala na nako gi-stalk pa. Taod-taod, naay ni message. "Hi, naa diay ka og Negros?" Pangutana ni Kurt sa ako ah. Oo. Uli rami unyang kadlawon. Dali agod. Makita usa ta. Dal-on nako si Ethan. Ayaw lang. Amping mo diha. Happy New Year. Pa-kiss ra ko ni Ethan. Mao na siya ang tubag nako ni Kurt. 2020 na. Happy New Year. Balik na sa amoa. Gahulat mi. Mao na siya ang giingon ni Kurt sa akoa. Wala na ko ni reply. Ang importante, happy na mi sa usag usa. So padayon ta sa moving on. Guys, kabalo ko inyo ko i-judge. Pero di lang ko ganahan magpaka-selfish. To Kurt, be happy. Please take care of our baby Ethan. Thank you sa panahon nga pagpa-feel sa feeling sa usa ka inahan. Wala ko gamahay. Swear. Thank you sa trust ug love kung gi-love ba jud ko nimo. Og dinhi ra ko kutob. Daghang salamat sa readers and admin. Keep safe, everyone, and God bless. More power ani nga page. Gikan sa gwapang sender nga si Ann. Karon, mga readers and listeners sa Eugenian Freedom Board, ania na ang confession ni Kurt. Hi, I'm Kurt. Kabalo ko nga kaila na mo sa akoang character sa confession ni Ann. So no need ra nga magpaila-ila pa. Isahan lang ni ako kay kapoy og type. O gipugos ra jud ko ani sa iyahang igagaw. Katong confession ni Ann, shortcut ra to para nako. Ako ra sad ni nga i-shortcut, basta ang importante, masulti nako ang akoang side. Si Ann, first kita nako niya sa kasal sa magulang sa akoang classmate. Ambot og nakahinumdum ba siya nako ato. Year 2016 pa. Dugay na kaayo. Mao pa to pag first year college nako. Boys, mga bro, di gud nato ikalumod basta sexy o gwapa gani ma-attract jud ta. Ayaw kog ingnag dili. Tutukan pa gani nato. Pero kung torpe ka, igo ra ta sa lantaw. Insulto manggod para sa amoa pag ma-reject. Human amog kaon, nilingkod mi sa table kung asa nakabutang ang mga ilimnon. Nag-inom mi, dayon niduol silang Ann. Pero dali ra kaayo. Igo ra nagpicture ming tanan, then hawa dayon siya. Wala gani ni hi. Nawala ra dayon nga murag buwa. Wala ra pud ko. Di baya malikayan ang picture-picture. Dayon gi-tag ko sa magulang sa akong classmate. Ingna kog bakak, mga bro. Katry jud mo og pang-stalk sa mga gipang-tag. Mao na ako ang gibuhat. Nakita nako iyahang nawong sa gi-add. Pero ni bulan na ang nilabay, wala jud ko gi-accept. Gisige na kog stalk. Hantod, nalimot ra ko. Nakauyab ko, gibawagan ko. Nakauyab ko, gibawagan ako. Ingon ani man ang kinabuhi. Hangtod nakapabuntis ko. Actually, nangahubog ra jud mi atong uyab nako siya. Og weeks ra, nabuntis nako siya. Pero wala ko gamahay. Chicks boy, basta pag single ko. Pero bro, kabalo ko makontento. Pag naa na ko'y uyab, mao ra gyud na. Naa biya tay mga igsuon nga bayi. So gipanagutan nako. Gatigom ko, pero gitago ra nako sa akong pamilya. Kay patay ko, isog kaayo ako ang mama. Pag 6 months sa tiyan ni Isabel, niuli siya sa ila. Ni kontak-kontak pa siya nako. Hantod, wala na. Di unta ako musugot, pero kay nilakaw manggod siya, wala nako. Usa ka adlaw, ni text iyang igagaw nga nanganak daw si Isabel. Pero sa ilaha ra. Human, Gibilin ang bata. Wala na daw ni balik pila na kaadlaw. Ako dayon gikuha ang bata. Kay alangan og akong pasagdaan. Ako baya tong anak? Gapakitabang ko sa akong tita. Una, giyawyawan pa ko. Pero gitabangan ra gyapon ko. Di na unta ko eskwela kay maggalam na lang ko sa akong anak. Pero patay gihapon ko sa akong inahan. So wala ko'y choice kay tunga-tunga sa jud. Nagpa-enroll unta ko pero naay lacking sa akong major. Major pa jud nako. Nihangyo ko sa akong prof nga pwede ba to matapalan kay naa man ko'y sakto nga rason. Nisugot og niingon siya nga adto ako sa library 1 p.m. Niadto dayon ko, gidala nako akong anak kay wala may mabilinan. Trabaho si tita og tito. Ako mga igagaw, ga eskwela pod. Wala jud ko'y choice. Well, nag-answer ko, nakita nako si Ann. Di ko katuo nga didto siya nag-school. Nisulod sa library, pero wala ra ko kay kabalo ko, kita na siya nako. Pero murag wala jud siya kaila nako. Naulaw ko kay nagkugos man ko og bata. Imbis nagkita na mig balik. Sa tinuod lang, kung first time nimo siya ma-meet, makaingon kag isnab or maldita. Pero abtan ana, pila ka oras nga magkuyog mo, saba na kaayo na siya. Ingon ana siya pagkababayi. Grabe ka humble pod bayhana. Di siya ganahan nga bayluan bitaw nimo iyang kaayo or iyang natabang. Kay insulto daw sa iyaha. Nag-urong-urong ko kay naulaw ko kay sa una kataw-an ko sa akong mga classmate. Kay dapat daw inahan sa bata ang naa sa akong kahimtang. Pero gibaliwala ra nako. Ni dool si Ann, ni offer siya og help. Di unta ko, pero wala ko'y choice. Para sad maduol ko niya. Naglingkod sila, pagtaod-taod, paglingi nako, nakatulog. Nagatawa ko sa akong nahuna, ka-cute niya ay. Gisalay pa ang tiil sa pikas bangko. Wala man pud siya kasabi. Nibalhin ko sa dool niya, kay ang ulo manggod, gapaling-paling. Basin niya mahulog sila. Pero, nakamata man noon. Nangadto sila sa clinic taod-taod. Nisunod ko. Grabe bayhana. Bilib kaayo ko. Ka-imagine, kabalo siya unsaon pag-ilis sa diaper. Iya pang gitrapuhan og wipes. Wa jud ka arte-arte. Didto ko ni bilib niya. Di ko kaila niya, pero the way siya mutagad sa akong anak, mura mag-inahan. Mura gihilig ra jud siya og bata. Niadto ko sa room. Pagbalik nako og lili, nangatulog silang duha. Akong anak, tulog pod kaayo. Innocent kaayog nawong si Ann. Murag kanang walay kaalam-alam sa mga buhaton, diay to, master. Gipangita nako siya og nakit-an nako sila sa may registrar office dapit. Naglingkod sila og ako silang giduol. Iyahang gihatag akong anak ug iyang gikuha ang bag sa clinic. Well, naghulat ko sa parking lot, gahuna-huna ko kung unsaon nako pag-convince para mukuyog siya. At sa dihang si Ethan akong girison og nikuyog siya. Kalipay na kaayo nako. Pag-abot sa kondo, iya dayon ko nga gitudluan, tanan-tanan. Dili ko katuo sa iyang pambarog nga kabalo siya atong butanga. Siya manggod nga babaye, kung imong lantawon, walay alam god sa mga buhaton. Kanang kung first nimo siya makita or makaila, makaingon ka nga arte ni. Wala ni alam sa mga buhat nga ingon ani. Pero if makaila ka niya, Makaingon kang sayop. Sayop diay. Nagtabi mi kay kulit kay siya. Sigig pangutana, ngano daw walay mama si Ethan? Namatay ba daw? Nalingaw ko niya. Lami kay siya i-hug nga di nabuyan. Kay nalingaw man mig tabi, wala na mi kabalo nga iyahang mama sige nagtawag. Pagtubag niya, grabing yaw-yaw. Mura gipalusot na niya tanan, wala japon ni tuo iyahang mama. "Hi Ann, abi nimo wala ko kadungog sa imong mga alibay katong nigawas ka. Gilili tika." Hangtod nga nitug-an na lang gud siya sa tinuod. Og nag-video call na jud sila. Nangayo og pasensya siyang mama. Pag-ugma, niadto mi sa ila. Nangayo na sad ko og sorry. Suko jud iyahang mama. Pero wala ra yun niya gipahalata. Kay luoran kaayo iyahang anak. Gilantan akong anak. Pero ako'y tinuod nga amahan. Siya nga di, siya maoy nabalakag maayo. Naghilak nagtawag siyang mama, imbis mabalaka ko. Pero lahi akong na-feel. Nagkatawa hinuon ko. Lami sa feelings diay nga nakay kauban sa kinabuhi sa pagatiman sa imong anak. Didto mas nagpursigi ko. Ni-confess ko siya ha, pero gikataw-an ra ko sa iyahang kagara-garaan. Isa ka adlaw pa nga gikilig ko, suko siya, abi niya nga namiga kog lain. Since grabe na siya og effort namo gud, so ako na pud ang mag-effort. Padung to 18th birthday niya. Akong gisabot iyahang mama og ni okay man sad. Ganahan kay ko the way nga tawgon ko niya og love. Fave kayo nako na. Strikta kaayo siya it comes to Ethan. Grabe jud. Dili ka kagunit sa bata basta gikan ka sa CR nga wala ka nag-alkohol. Birthday nako. Dayon gauna sila sa Vikings. Pag-abot nako, naa sila sa gawas. Pagkita nako niya, di ko katuo. Kagwapa man lang yun niya. She's wearing a light ra kaayo nga makeup. First time nako siya nga nakita nga nigawas mi nga ing-ato siya. Gadress lang siya og simple. Pero pag abot sa mong balay, kadali bagod na change sa iyahang mood natog man diretso. Akong gikuha ang cellphone nako nga nasa iyahang bag. Og nakit-an nako ang text sa akong ex. Mao diay. Ako gud siya nga giamaman ato nga time. Nadugay pa, na okay na mi. Nalipay ko. Giparehistro namo si Ethan kay ganahan siya nga marehistro na kay luoy daw ang bata. Iyahang name akong gipabutang sa rehistro. Di unta siya kay respeto daw sa mama. Galalis pa mi. Pero ako Japon ang nasunod. Niuli mi sa akong parents ug dawat nila si Ann. Happy na kayo ko. Bunyag ni Ethan, nagsugod og pakita si Isabel. Nabalaka kayo ko. Nihangyo siya nga makita niya si Ethan. Nagduha-duha pa ko og oo. Wala ko nisulti ni Ann, pero siyang lihok, klaro kaayo nga kabalo na siya. Nagistorya mi, nako siyang giingnan nga ayaw lang gud kabalaka, love. Di man ikaw gabuntis ni Ethan, ikaw man ang mami sa iyahang birth certificate. Nakita nako sa iyahang nawong nga mura siyag na shocked, nga murag nalipay. Nagkatawa na lang ko. Ako siyang giingnan nga dungan mig kaon. Na curious iyahang nawong, pero wala ko kasagang sa iyahang ingon nga kiss sa. Dili siya ingon ana. Gisampalong gani ko katong gikisan ra nakog smack. Kay wala man ko katingog, gilambahan ko niya sa sira sa sakyanan ug nilakaw nga walay lingi-lingi. Pagkaudto, natingala na sad ko. Kay ingon na sad siya nga "I want kiss." Nga dili man niingon ani siya before. Dagan dayon ko kay basin manluod. Ana ra ba siya nga gigutom na siya? Padung nako sa gate kay moadto nako sa parking lot. Ug naay nitawag nako. Si Isabel. Nagpakiluoy nga makigbalik. Diretso-diretso ra jud ko og lakaw. Og sa dihang nakahuna-huna ko na naa si Ann karon sa parking lot, nihunong ko og akong giingnan si Isabel nga wala na siya'y balikan pa. Wala ko ga-expect nga iya kong gi-kiss-an sa lips. And guess what? Naa si Ann galantaw. Nagdali-dali si Ann og lakaw. Nisunod ko, pero lagot na kayo siya. Og giingnan ko niya nga ayaw og dare gud og sunod nako. Dali kay siya nga nakasakay og taxi. Nidiretso ko sa balay sa iyang auntie, pero walay tawo didto. Niuli ko sa balay nilang Ann, naa na akong anak didto. Niuli dayon ko sa condo, wala pud siya didto. Gitawagan nako, di na pud siya makontak. Gipangutana nako iyang mama, wala siya kabalo. Giadto nako si Isabel sa iyang boarding house o gipangutana nako. Unsa gud siya ka-responsable nga pagkainahan. Nangayo siya og time bisan kadyot lang. Di nako sad kaya nga ipagkait si Ethan sa iya. Niuli ko sa condo. Gahuna-huna ko og maayo kung unsaon nako. Si Ann kay wala pa. Sige kog balik-balik sa ilaha. Wala siya didto. Gikulbaan ako. Gusto nako mo report sa mga pulis, pero misulti ihang mama nga okay ra si Ann. Naghulat ko nga mobalik siya. Ni-eskwela siya, gahulat jud ko niya gawas sa iyang room kay mananghid ko nga gaan nako si Isabel og time ni Ethan. Pero wala ko niya gigawas. So akong gitawagan, gi-off niya iyang phone. Gilikayan ako niya. Nilakaw ko kay guhulat na si Isabel. Gikuha nako si Ethan ug gidala nako sa SM. Paguli namo sa condo, wala na iyahang mga gamit. Nakahilak ko kay kamingaw sa balay. Nibalik ang time nga kami na lang ni Ethan. Sa akong unahuna, biyaan nami. Ana pa ko sa akong anak, nga gibiyaan na ta si mong mami, nak. Gitawagan nako siya, di mo tubag. Miadto ko sa ilaha, gidala-dala nako akong anak. Naabtan nako siya nga tulog. Klaro kay siya nga gahilak. Mura gikumot ako ang dughan. Balik na sad ko og naabtan nako siya nga tulog. Pero lahi na kay naa nay mga beer sa iyang kwarto nga di man jud ni siya moinom. Samot nga mura gikumot akong dughan. Nakaana ko sa akong kaugalingon nganong nahitabo man ni namo. Human sa klase nako, ni diretso ko sa ilaha. Og iya kong gibulagan. Wala man lang ko gipa-explain. Sa akong kaguol og kalagot, wala ko kabalo. Nisugot pud ko dayon. Ug gidala dayon nako si Ethan og uli. Sayop kay ko ato, Ann, kay dapat di to mao akong buhaton. Nagpatambag ko sa akong barkada. First time nako ni effort og bayi. Gi-surprise nako siya. Palitan nako siya sa iyang favorite cake ug ice cream. Nakita jud nako nga ni smile dayon siya ug ni-hug nako pagkakita niya sa ice cream. Magkatawa ko magunahuna. Hangtod karon, mura siyag bata nga giam-aman nako og lollipop. Nag-okay mi. Pagka Valentine's pod, ako siyang gi-surprise sa condo. Kaming duha sa akong anak, baling lipaya man lang gyud niya. Mao makapabilib sa iyaha. Kay gamay rang effort, ma-appreciate gud na niya. Di man ko tig surprise og tighatag og gift, Before pa sa akong mga ex, ako pa man gani ang hatagan og i-surprise. Pero ni Ann, nabuhat gyud nako. Nagsabot mi nga palitan namo si Ethan og costume para sa birthday. Human simba adto mig SM department store, nangita mig sanina. Mao to ang memorable kaayo nga time namo as mag-asawa. First time namo nagpalit og gamit ni Ethan together. Kanang first argue namo, kanang sweet kaayo siya nako. Kanang galagot na siya pero ikaw gikilig. Human, adto mi sa groceryhan. Ana siya nga, "Daddy, my turn." Wa na ko katingog kay it comes to budget for konsumo, siya na jud na kay og ako bisan unsa ra akong paliton. Birthday ni Ethan. Happy kayo mi sobra. Og wala ko kabantay nga giduol di ay ni Isabel si Ann og bisag unsa na lang ang gisulti. Didto gasugod ang tanan. Hinungdan nga wala ko kadayon og propose niya. Happy turn to sad. Niuli si Ann sa ilaha. Ako gisundan. Dali kay siya nga nawala. Niadto ko sa ila pero wala man siya sa ilaha. Mibalik ko sa condo ug si Isabel nasa may guest area. Kung dili lang siya bayi, lami kay siya kulatahon that time. Niluhod siya. Nangayo siya sorry. Ug didto ko na shock sa letter nga iyang gihatag. "Kurt, please give Isabel another chance to be your partner and to be Ethan's mommy." Pag ni-text siya, nga maybe, dire lang kutob akong matabang ninyo, Kurt. Sakit na kaayo. Panahon na sad siguro, nga ako na sad nga self akong pilion. Pero di sa ingon nga wala ta mo gilove. Gibuhat nako ni para ni Ethan. Dili para ninyo. Since kabalo naman imuhang parents sa imong kahimtang, naa nay makatabang nimo. Maybe gipadala lang ko ni Lord para tabangan mo ato nga time. Pero dili para kuyugan mo hangtod sa hangtod. Gibulagan ko niya through phone. Pag call nako, di na makontak. Sa akong kalagot, gisunod nako iyahang letter. Without thinking kung giunsa gibeg ni Isabel sa iyaha para biyaan mi. Gitagaan akong chance si Isabel. Oh, akong gipapuyo sa condo. Kauban namo ni Ethan. Pag-uli pod namo sa Dumaguete, gipakuyog pod nako. Gi-unfollow nako siya tanan sa iyang social account para makalimtan nako siya. Kay kabalo ko nga magmaoy na pud siya sa FB. Pagka na mahitabo, di nako kaya magbasa. After one month, gipapauli ni Mama si Isabel. Kay galagot si Mama. Wala sila nagkasabot. Nag-away sila. Nabal-an ako ni Marian nga mao ni decide kag adtog Manila pagkabalo nimo nga si Isabel naa sa mo nagpuyo. "An, di ba mao na imo ang sulat, patagaan og chance? Akong gitagaan. Naghulat ko nga mo kontak ka nako kay wala ko'y idea asa ka kontakon. Kay tanan na lang social media nimo akong gibulong, naka-deactivate ka. Wa ko'y ma-search nimo. Maong naka-decide ko nga mo transfer na lang sa mga lugar kay gitry nako ako ang best nga magka-okay mi ni Isabel pero di jud, lahi raan. Sorry, An, kay tangara kayo ko ato nga time. Wala man lang nako lantawo ang agi sa sulat. Kabalo ko nga wala na ko'y karapatan pang muingon nga baliki mi. Pero katong last chat nako nimo, I mean it. Ann, grabing singot nako atong tulo. Tungod sa kaulaw ug sa kakulba nga moingon baliki mi. Kabalo ko, you are now happy with someone. Pero unta, sana walang someone. Bitaw, we miss you so much. After pandemic, pwede kaayo nimo kwaon si Ethan diri para di na ka magtago-tago o communicate ni Ethan through Mama. Kabalo ko sa kay nasakpan ta mo nga ga video call mong mama. Hope magkaistorya na pud ta. Admins, readers, listeners, thank you. Unta sa mga readers o listeners, klaro na unsay tinuod na nahitabo sa moa. Nakabalo ko ani nga confession kay tungod sa ig-agaw ni Ann, ni chat nako nangayo og copy sa birth certificate ni Ethan. Mao diay kay gipangayuan diay siya og proof. Diri lang ko kutob. Daghang salamat. Og mga readers, listeners sa Eugenian Freedom Board, mao kato ang confession ni Kurt. Hi, mga bay, and hello, mga followers sa Eugenian Freedom Board. My name is Bay Gamay. Og karon ang update or part 4 sa confession nga library. Annyeong, it's me again, Ann. Wa jud ko'y plano nga mag-update, guys. Kay akong love life, wa gyoy update. Kay lagi ikaduha na jud ko nga gi-email sa admin. So naka-update ko og ahat. Naikog na jud ko. Anyway, thank you diay kayo sa mga admins, especially nilang Bay Gamay og katong sig email nako. Og sa mga readers, sa mga nag-share og nag-comment, sa mga naghilak og gikilig, thank you kaayo ninyo. Padayon na ra gyapon ta, way buy-anay, bahalag bulagan mo sa inyong mga uyab. Sa mga nag-effort og pangita nako sa Facebook, aw, thank you and congrats sa nakit-an jud ko. Ayaw mog saba sa nakailan nako ha. Kabalo ba mo nga gipangbasa jud nako inyong mga comment? Anay uban naka-react jud ko. Naa sad diay mga laki diri nga adik sad, no? Sa mga naglagot diha sa akoa kay lagi, fiction daw ni. Salamat sad kay kahago sad tawo ninyo og basa oy. Bitaw, magkita-kita niya ta ninyo. Pag-post sa last part sa akoang confession, daghan kaayong ga-mention o ga-message nako. Maong ga-deactivate ko o ga-make og another account as dummy account para mamasa og mga comment. Days passed naay post ang admin nga naa daw response either kang Kurt or Kara. So I prayed nga unta kang Kara lang. But sayop ko kay kang Kurt, andi ko katuo kay kanus-a pa gud siya nagka-interest diri. Pag-post sa response ni Kurt, someone messaged me nga naay response si Kurt. Wala nako gibasa dayon. After 2 days pa akong gibasa and I was shocked. As in really shocking kaayo. Ni pop up dayon sa akong mind nga muasa na sad ba ko? Tinuod ba nga gahulat siya nako? Or si Ethan ray gahulat nako? Mga pila ka oras sad ko gahunahuna oy. Kay dugay kaayo ga sink in. Mura man ko gadamgura. Sig chat iyang mama kay lagi si Ethan ga fever. Sig hilak. That time, kaluparon na kayo ko. Pagka alas 7 sa gabi, nag-video call mi sa mama ni Kurt kay gapatulog man siya ni Ethan. While gadidi si Ethan, ako rasad nga gi-istorya-istoryahan. Akong gibutang akong cellphone kay nag-toothbrush ko kadali. And pagbalik nako, guess what? It's Kurt. Gangislit ang buang. Ug miingon si Kurt nga, "Mami, hi," ug may katawa. "Huy, buang!" Mao na ako ang natubag ni Kurt. Ug misumpay siya nga, "Nimo," ug may katawa. Ug miingon ko niya nga, "Huy, wait sa, asa si tita?" Pero medyo gikilig ko. As in guwapo ang buing. Og nangutana si Kurt sa akoa, "Wala ka gimingaw nako?" Ug ako ang tubag. Kurt oy, hilom. Ug may katawa ko. Ug miingon si Kurt sa akoa nga, "Mami, awa. Tulog na si Ethan." Ug ako siyang giingnan nga ayaw pagsaba diha kay makamata na. Trapuhin ang baba kay naay gatas. Ug miingon si Kurt nga, "Mami, I miss you." Kurt ba? Di ko nimo inahan. Ay ko tawagi og mami. Mao na akong giingon ni Kurt nga medyo galagot ko nga gikilig. Ug miingon siya nga, "Unsa diay? Love? Ay, langga?" Ug mikatawa siya. Ug ako siyang gipangutana kung bag-o pa ba siyang abot. Mao'y tubag, "O mami." Ug ako siyang giingnan nga pag-ilis sa oy, kay gikan na ra ba kag ospital, unya paduol kang Ethan. Ug miingon si Kurt nga, "Sige mami, wait lang, balik lang ko." So mao to nga gikilig na sad ko sa iyahang kabuing. Bitaw, after niya naligo, nag-istoryahanay jud mi. And he explained everything. Ako sad nga gisulti niya tanan na akong kalagot. Kay ubos niya, tanan-tanan og nagka-okay mi. Actually, okay raman jud mi. Wa ra juy closure atong una, so karon naa na jud. Kay lagi kulit kayo siya, so ako siyang gi-unblock. Ang ending, hapit kami mag-away. Kay lagi ganahan siya nga mag-video call pa mi niya, nya ako man nga i-cancel. Laliman ka nga di pa ko ready nga makakita niya, nya mao dayon to. Kriminal jud kay ni si Kurtoy. Pagkaugma, ni chat siya. Ang unang chat ni Kurt, ga-wave nga kamot. Ako reply, 5. Ug mikatawa siya, ug nangutana siya nga pwede ra ba daw mo chat. Ako siyang giingnan nga karon pa ka magingon ana, human ko nimo tawga-tawga og mami. Bitaw oy, pwede basta way sabit kay matrending ta. Og mingon si Kurt nga, "Ayaw ka balaka. Ikaw ra biya ako ang mami og safe yud ka." Ako siyang gi-seen, nangisog na sad siya. Before and after duty niya, ga-chat or i-video call jud ko niya. Makahappy lang. Pagka next day, gi-congrats dayon ko sa akoang mga butiking mga amiga. Bisan wala gud ga comeback. Ga-deactivate ko og balik tungod sa nakasamok sa akong account kay daghan kaayo og message. Ang samok sad kaayo ang uyab sa akong best friend nga laki kay gisilusan ko. Hay diay nimo. Di man gud tanang gi-comfort na fall sa nag-comfort miss. Maong hope magkasinabot niya ta ha. Kay di ko ingon ana nga pagkababae. Respetado ko. And I know my place po. Og naghimo ko og new account na jud nako. Happy kay ko. Kay sige kog kakita ni Ethan, ang samot akong kahappy kanang tawgon ko niya og mami. Moingon si Ethan nga, "Mami, iyayay ako." Tubag ko nga, "Why? What happened man langga? Baby, you want to come with mommy?" Matubag si Ethan nga, "Yes, mami." Ug mukalit lag sumpay si Kurt nga, "Me too, mami." Ug ako siyang giingnan nga, "Hilom daddy. Ay este Kurt." Mingkatawa ko nya sabay yaga-yaga nako. Ug miingon si Kurt nga, "We miss you, mami." 2 years old and 4 months na si Ethan. Og katabian man lang yod sa akong baby. Before and after bed, ginapa video call jud siya nako siyang mamalo. Kusog kay magpa-cute oy. Kalami lang jud layugon. Happy kaayo mi, especially ako. But wala kabalo si mama nga ga-communicate mig balik ni Kurt. Kay di gyud siya musugot. Kay basin niya daw mausob na sad ang sauna. Maong wala nako pabala. Pag makig-video call si Kurt, adto din ko sa akong kwarto. Ang nakarealize ko na I'm still in love with him. Kay kadali man lang gyud nako makalibay basta suguon ko ni mama, niya aga video call mi ni Kurt. Daghan kay plano si Kurt. Ambot lang gyud niya. Kanang kiligo na lang ka maminaw ba? Sana all yun. Ana to isa ka adlaw, wala siya ka-chat nako. Kasige jud kog hulat sa iyang chat nga mura kog mabuang. An wala ko kaagwanta. Ako siyang gi-video call o gayaw-yaw kog ako ah. Pero siya, gakatawa. Buing gyud. Ako siyang giingnan nga, "Huy, wa kay plano mo chat?" Tungingan si Kurt nga, "Wait sa mami, naa pa ko'y patient." Atik na sad, pasangil na sad Kurt. Gikapoy na ko ha. Mao na ko'y giingon niya. Miingon si Kurt nga, "Mami oy." Then ako siyang giingnan nga, "Then show me the proof." Og iya jud nga gipakita. And my God, kaulawan ako. Tinuod jud diay nga ga-duty siya og naa siya'y patient. Wala ko'y mahimo, ni-hi na lang ko siyang kauban sad. Aha ka jud nako. Sukad ato, di na gud ko muuna og chat or video call niya. Paghuman ako og hi sa iyahang kuyog, ako dayon nga gipalong. Then ni-chat siya. Miingon si Kurt, "Naulaw akong mami," ug ako siyang giingnan nga, "Kalagot kay ka." Ug miingon si Kurt nga, "Di ba ingon ka nga show proof?" Og naulaw ra jud ko. Ug miingon si Kurt nga, "Hapit na bitaw ako mo out, mami. Time na lang ako ang gihulat." So mao to nga naulaw ko sa akong gibuhat. Dugay ko nakatulog. Ga-scroll-scroll ko sa FB ug naa ko'y na friend. Isa siya sa readers sa akong confession. Ug wala ko kabalo nga na-like diay nako iyahang comment. Pasensya po. Nagka-friend mi. Anang Sunday, ni-chat siya nako ug naa ba daw ko'y ika-recommend niya. So akong gi-open og balik ako ang old account para mangita og girl nga pwede nako mapaila-ila siya ha. Since ako ang duha ka amiga kay naa na may tag-iya. Pag open ako, nangita dayon ko. Sa dugay-dugay na kong scroll, naa ko'y na notification nga Shine wants to send a message. Ako dayon nga gi-open. Og mao ni ang message ni Shine. "Ikaw ba ang ex ni Kurt? Unta di na ka magsinamok. We all happy na jud. Kurt and I are engaged." As in wala jud kagimok ako ang kamot nga dali man unta ako makareply. Nikuha ko sa yawi sa sakyanan ug nipadagan padong sa ilang ka-Irish, but sad to say wala siya sa ilaha. Wala ko kasabot sa akong gibati. Gahila ko og taman while nagdrive. Wala ko kabalo asa ko padulong. Nagdrive kong wala sa akong self ug naagian nako ang condo ni Kurt. Andidto gaminatay na sad kog hilak. Niuli ko sa balay og mga 9 p.m., insakto nga tulog na si mama, gahilak na sad kog taman. Pagkaugma na-realize nako nga na-shock ra ko gabi. Di pa ko ready nga di nako makita si Ethan, maong ingon ato ang akong reaction ug nganong ingon ato na lang ko makahilak. Kaya akong unahuna is pagkaslo na si Kurt, I'm sure di na jud ko kita ni Ethan kay di naman jud ko mo communicate sa mama ni Kurt kay insulto kaayo sa maasawa ni Kurt. Ex na biya ko. So dapat jud nako mo lugar. Mao jud na nasa kong nahuna. Nga kanang feeling nga wala na jud ka nga pati imong anak kailangan masacrifice para sa tanan. Ug ako ang gichatan si Kurt. Ako siyang giingnan na, "Kurt, if ever man gani ikasal na ka, pwede ba hulman ako si Ethan? Bisan lang god di kadabulan. Bisan vacation lang. And don't worry, di na tika samukon. Ako mismo ang mukuha og hatod diha ni Ethan." Sig tawag si Kurt sa Messenger ug ako sad sig cancel kay di pa ko ready nga makig face to face niya. Ako siyang giingnan nga chat ra god. Di sad mo reply og i-seen ra. Kay wala ko kasabot sa akong gibati nganong giselos ko nga wala may kami. Nganong nasakitan ko nga wala may kami. And ex ra ko. And I have no rights for Ethan. Tuod ako ang naka-register sa birth certificate and ako ay ang mommy for 9 months, pero I think di sapat. So dapat di ni dapat ako ma-feel. Wala ko'y dapat nga ma-feel. Ako siyang giblock, pati ang auntie. Si mama na lang niya ang wala. Last August 12, 2020, someone messaged me through text. Og mao ni ang message. "Hi Miss Ann, this is Shine, co-worker ni Kurt. I'm sorry last time about sa chat. Gisugo ra ko ato. I am really sorry, Ann. Please ayaw intawon o give up dayon." And what? So og namatay ko ato, nihilak na sad ko. Kagapoy ba sa akong kinabuhi oy? Okay na unta ako? Nganong kailangan pa man jud ko ninyo ing anaon? Pagkaugma, gi-unblock na ko si Kurt o gatchatanay mi. Ingon si Kurt, "Mami, nganong hilig kay ka nga mo walk out? Di jud ka maminaw sa ako oy." Pa-kiss ka? Ug ako siyang giingnan, "Oo na, Kurt, please explain." Miingon si Kurt nga giprank ra ka sa akong mga katrabaho. Di to tinuod. Shine is my co-worker. She's already married. Imo ra jud ko nga i-give up dayon, mami? Ug akong giingnan si Kurt, "Kurt naman oy, kabalo ka nako nga dali kay ko motuo. Human gud ka pag ako'y makadesisyon. You know how much I love you. Aning-anion ko nimo? Ganahan ka papatay?" Miingon si Kurt nga, "Finally, you really said that." Ako siyang gipangutana, "Ang unsa?" Miingon si Kurt nga that you really love me. Ug ako siyang giingnan nga so og nabangga pa ko sa akong kabuang, tagam ka, wala na kay Ann. Bahala ka diha uy. So wala sad ko niya gaparamdam. Gi-relax sa jud nako akong utok. Gahuna-huna ako og taman. August 15, 2020, 2 p.m., naay Grab nga ga-deliver. Natingala ko kay wala man ko ga-order. Akong gipangutana si mama, wala sad siya ga-order. Miingon ang Grab driver nga, "Hello ma'am, good afternoon. Ikaw ba si Miss Ann?" Mitubag ko nga, "Oo kuya, pero wa man ko ga-order. Basin sayop ka og address. Wait, magkuha ko og ID basin lahi." Ug miingon si kuya Grab driver nga, "Ay dili ma'am, sakto ni akong address." Ug ako siyang giingnan nga, "Hala, wala ra ba ko ga-order, kuya? Pila man ni tanan? Wait lang, kuha sa ko og kwarta." Ug miingon si Grab driver nga, "Ma'am, bayad na na. Ay ma'am, pwede ko magpa-picture nimo para proof lang ba nga imo nang nadawat?" Ug ako siyang giingnan nga, "Ay, hala kuya, kailangan jud?" Ug misugot ra pod ko. Sa paghuman og picture, nisulod ko sa balay. Ako dayong giablihan and it's cake and ice cream. Cookies and cream. My favorite. Galibog ko kung kinsay gipa-deliver. Akong gichatan dayon si Irish, pero wala daw. Si Marian sad wala. So kay wala man ko kaila kung kinsa, ang akong unang gipakaon, akong tito. Kay basin niya naa to'y gibutang. Tanaw ko sa akong tito, bali gyud niya kaon. Wala may nahitabo. Nya so kaon na lang sad ko. Mahurot pa niya, mahay ko. Pag human ako og kaon, nisaka ko sa kwarto. Ga-scroll scroll na sad ko sa FB, ang naintriga ko sa post ni Ken. Remember him? He is Kurt best friend. Kay ang post ni Ken, kay ako man jud ug ang Grab driver. Ana ay naka-caption, "Yung hindi ka naka-effort sa mismo mong love life, pero sa best friend mo nagawa mo. Grab driver for today." And I was shocked. Nganong wala na ako siya nailhan? Grabe manggod kaputos iyahang nawong, ang about sa body. Nausab sad si Ken, nitambok na, so wala jud ko kaila sa tingog sad. Kay iya sad nga giusap, aha ka jud. Ana pay pina-comment si Kurt nga, "Thank you kayo tol, ayaw ka balaka, kay one call away ra sad ko." Og mi-reply sad si Irish, nga "Gipakuha unta to nimo og ID Ken, nya kato ra jud ID sa pagka grade 11 ba?" Mitubag na sab si Ken nga, "Na, gadali ko kay isa ka sipyat mailhan jud ko. Matan biya ng bayhana." After silang comment-comment, gi-add ko nila sa ilahang group chat kung asa sila nagsabot-sabot. Mga buing jud. So si Kurt ang gasugo ni Ken, guys. Tuo ra sad taon si Ken. Pero ako jud, mas tanga. Wala jud ko kaila ni Ken. Ahak jud. As of now, nasa ligawan stage pa kami. Guys, di lang ta magdali ha. Ganahan ko personal manguyab si Kurt nako. Kay if text or chat or video call or unsa pa na, dali raman gyud pagsulti. So kailangan nako nga makita iyang sincerity. Kung kami man jud, kami jud. Pag dili gani guys, ayaw mo kabalaka. Kay samok samuko nato si Kurt sa iyang kasal. Sagot mo? Kuyog niya ta ninyo. I-PM lang niya ko ninyo, guys. So atong i-clarify. Wala pa nako gisugot og balik si Kurt. Wala pa mi nagbalik. Pa-efforton sa nato siya. Bitaw si Mama pod usa sa kailangan niya nga ligawan. Suko ra ba to niya? Basta guys, nag-communicate na mi ni Kurt. An makabalo lang niya mo after quarantine. Kay basin ako mo uli, Or sila mo ari diri. Sabot pa mi. This is an update only, guys. Para mahimutang na kuno na inyohang makalag diha. Dinhi ra sa kutob, guys. Daghang salamat. Pretty Ann. Lesson learned. You must listen to your partner before you make a decision. At saka huwag kang mag-decide pag galit at nasaktan ka. Pakalmahin mo muna ang sarili mo at makipag-usap sa partner mo. Pag may problema, dapat sinasabi niyo sa isa't isa kasi partner kayo eh. Kayong dalawa dapat ang magsosolve. Kasi dapat pag may problema, hinaharap at hindi tinatakbuhan. Dalawang beses ko na yang ginawa. Yan tuloy. Ako lang din ang nasasaktan. Kaya guys, huwag maging duwag. Huwag kang susuko kung alam mong sa'yo dapat yan. Ipaglaban mo kahit di ka sigurado na ipaglalaban ka din niya. Basta sa huli, wala kang pagsisisihan. Dahil alam mo sa sarili mo na ginawa mo ang tama. Huwag kang mag-give up agad. Fighting. Og mga ka-UCFB, mao kana ang update or part 4 sa Confession nga Library gikan ni Ann. Og karon, ladies and guys, mga listeners, ani ana ang last update ni Ann para sa Confession nga Library. Annyeong, it's me again, Ann. I don't want to give an update, but since everyone asked me to do an update and everyone is worried about me, so here it is. Month of August, my update was posted at Baigamay's page. That time, Kurt and I were okay. May pa-effort-effort pa siya. But then before my birthday, I don't know kung unsay nasod sa akong utok nga akong gi-open ang account ni Kurt. Yes, I know his account because katong time nga nagkabalik mi communicate, iyang gihatag sa akoa. And ni-refuse ko, but then iyaha jud nga gi-chat, so I do screenshot, then pretending him na di lagi ko mo open ana, bahala ka. I can't remember the exact date, but still wala pa sadtoy birthday nako. Gabi to nga time, I was bored. So I decided nga mang-delete og pictures sa akong gallery kay daghan na kayo ang pictures. Pag-abot nako sa screenshot nga album, I saw his chat about his email and password. Dali kay nako na-open, and pag-open nako, na surprise ko. Because first, naka-off active status siya. Second, ga-chat chat siya sa iyahang uyab. Yes, naa siya uyab. And maoy nakapahugno nako. As in, wala ko sabot sa akong gibati. Basta, I saw their chat and my body suddenly weakened as if I was frozen because I could not move. Mura ko gibubuan og usa ka baril nga bugnaw nga tubig. After I read their conversation, I logged out his Facebook right away and chatted him na. Ako siyang giingnan, "I thought ako lang. I thought you're waiting for me. I thought you're in duty. Unta wala na lang ko nimo paasaha. Unta una pa lang nga ni-communicate ka nako, nisulti na ka sa tinuod. Para di ko moasa. Para asa dayto imong pa-deliver deliver og surprise surprise pa. Unta wala na lang ka ni hatag og motibo. Pero ang nakasakit lang is the trust that I build in one year na sayang and di na mabalik. Why? Kurt, why? Nisulti na lang unta ka sa tinuod. Kanus-a pa man ko nimo balak sultian?" Kung wala ko ni open sa imong account, mura kog buang naghulat sa wala. Pero okay ra. Gipasaylo na tika, Kurt, and be happy and God bless. No hard feelings. Thank you sa tanan. As I write this, I can't stop my tears from flowing. Nag-reply siya and gi-explain niya ang tanan through video call. I just listen and let him explain everything he wants. After, he is crying, begging me to come back him kay bulaga niya iyang uyab. I just simply replied him. Siyang giingnan, "Bugoan nimo eh. Nganong nakagraduate man taon ka nga bugo man ka? Naa man ka kay plan ako. Nganong nanguwag man ka diha? Gihuwat man ka ako nimo. Nganong nabuhat na nimo? I'm sorry, Kurt, pero dinhi ra jud ta kutob. This will be the end of our love story. God bless to the both of you." Ang reply na lang ni Kurt kay Ann. "Then mao na nay last convo namo." And last 24 of September, na-shock na lang ko because I received an invitation card from them. I don't know kung gisend ba sad tog tuyo or na wrong send lang. Nagkurugog lantaw sa card. Daghan kog pangutana nga bisan isa wala natubag. Kay nganong kadali ba sa kasal? I am not the bride, pero di pa ko ready. Di pa ko ready nga kaslon siya sa lain. Nganong kadali ba? Ngano? It really hurts. Yes, of course. It is not easy to let him go. But I need to. Kasi may masasaktan. And it is better nga ako yung masaktan kaysa may masaktan akong iba. Pupunta ka? Oo. Siyempre sana. Kasi wedding yan sa taong minahal ko ng sobra. Sa akin siya nangako ng kasal, pero sa iba siya ikakasal. And I want to witness their wedding. October 23, ilahang wedding. Nakaadto ka? Wala, kay di mosugot akong mama, so I witnessed their wedding through video call. Kurt is standing in front of the church, giayo-ayo ang suot siyang mama. He's wearing his black tuxedo. Gwapo kay siya bisan sa video call ra nako siya nakita. He asked his ate, "Te, unsa na? Video or picture?" Sabay niya nga kapusing-pusing. Mingon ang ate ni Kurt nga di oy, gwapo mo daw. Nangutana si Kurt kung kinsa. Mitubag iyang ate nga secret. Ug mingon ko sa ate ni Kurt nga, "Te, pakisabi congratulations." Ingna siya nga pasmayla para mosamot siya kagwapo siyang gisuot. Dahil nagsugod na og tulo akong luha. Ingon yung ate niya, mag-smile ka daw. Nangutana si Kurt kung kinsa gud na. Gikuha niya ang phone. Ug nakaingon siya og, "Nganong naa ako?" Ug ako siyang giingnan, "Psst, smile kuno diha." Gipugan ako akong luha nga di motulo. Bati pa kag nawong, di pa ka mo smile og samot. Sabay yaga-yaga og katawa nako. Then, ako siyang giingnan nga, "Congratulations, Kurt. I am happy for you." Gi-end nako ang call kay nitulo na jud akong luha. Taod-taod ni tawag na ang iyahang ate. And the wedding started. Playing Beautiful in White. The church door slowly opened. I watched the bride walking towards Kurt, and I wish it was me. Until the wedding is done, naglantaw ra japon ko. Sakit diay maglantaw sa tawo nga imong gilove ug taman og nagpromise nga ikaw iyang pakaslan. Pero sa lain niya gitupad iyang promise nga kasal. Ako yung nauna, pero siya yung wakas. To Kurt and to his wife, congratulations. PS diay, sorry if naunsa na nang akong language nga gigamit, wala na ako kasabot sad sa akong gibati gud. Diri nang kutob og daghang salamat sa tanan. Ladies and boys, mga listeners, mao kana ang last update ni Anne para sa confession nga library.